Sana man. Ang grill, ng double grill. Agoy, nagpalit di siya upuan. Pang kuan daw, grillanan, double grill. So, yan. Pwede sad mag tapan. Start. Ready. Mauna diha, magtapan. Double grill. Ya, double grill daw na yung mga material o yung ipangpalit. Put na unsa ni siya. Kay summer na daw hapit mag-grill niya. Pwede sa diha mag-roik, magtapan ba? Mag-smoke. Kanang smoke fish. Smoke nga meat, pwede sa